guys. Karon tayo mga guys ni agyug ko diri sa amo ang baybay. Wa ko lang lingaw guys, nakita ko sa mga dagkong dahon sa nipa nga patay na. Doon ako'y nahunahunaan ani guys kay kanang akong gibuhat nga kanang silunganan kung buntag sayo init na mao nang nakaunahon ako pagtahi og kanang nipa para ibungbong isira kung init na kay labi na kung doon ako'y trabahon sa sud para anang maga kay og panagat init na mao nang ako ni sidyang atap-tapan. Daghan kaayo pong nipa nga bidya guys. Ako lang nang giadjom-adjom, may maning patay na kay di na mo kudyos kung buhaton. Inantigo po ni guys. Wa man ko lang itahi, lami itong itahi abaka unta ba. Galing kay wa man ko laing nakuan, aglawas lang po sa nipa akong gigamit ni ini. Galing kay magkabugto-bugto guys. Maputol ang kuan kanang lawas sa nipa kung may atong itahi. Gaguol kong gahuna-huna guys nga naidaghang nipa wa mapusili. Mo na nga ga-observe ko ani guys kung magdagal ni guys og trabaho. Managinat ko ani mga patay nga nipa nga bidyaan lang pud in taon sa atong mga kaigsuonan. Mo na nga kugi lang gyud. Bisag patay nga nipa guys, doon na gihapon na siya kapusilanan. Pwede magama ingon ani. Unya kung naa ka bitaw tabakuan sa bukid, nakatabakuan pwede magkani po iputos. Pwede po mao ni ibungbong ni mog balay, lugpitan ra o ingon man daghan lagi paagi ani guys kana pong magkuan og sakayan, pwede mao po ni mo iatop sa imong sakayan kay bugnaw pod. Pero nakita po ko ani guys gilugpitan ang iyahang bungbong nga nipa. Nya sa sud bitaw nilugpitan pod nga division nga nipa gibarnisan lami kay tan-awon guys. Nya ang iya pong sahog bitaw kanang kawayan arang bugnawa mao ni mga gamit sa Mindanao guys mao ni ipang bungbong or ipang atop ang nipa. Hapit ako mahuman ani guys. Sakit lagi sa tuhod kay ludhan man nato unya kadagahang mang na may iyang murag tukog bitaw. Agwanta laman total hapit naman ko mahuman. Nahuman nagtahi guys ang tunga. Kinahanglan imo pud ni sidyang tahion isig kadaplin. Kay aron dili ni sila magbuwag. Aron sa paglukot na nimo mag-usag gihapon ni silang tulo. Muna nga tahi na po dire sa isig ka pikas human na magtunga. Yung lagi sila unsaon ko na guys pero makita nato ni puhon. Dako kay ni ikatabang kung mao ni atong sira sa ato ang bintana or sa ato ang dapit nga adunay init. Ingon ani guys sira anang gibitay guys. Kung dili na siya gamiton guys, kung di na nimo siya isira, imo na ni siyang lukuton. Kaya arang samawa gajud guys, labi nagyud og panahon sa buntag. Muna nga imo lang pud na siyang lukuton og imong isaka sa ibabaw. Pug na pug kay resulta ni guys. Di gajud kay mo ani kuan dili kugihan.
ug magtinapuan jud ka guys, di jud ka kahol mag-ingon ni ini. Wa pa may ba ang Mr. ani guys, so gabuhat ko ani guys. Ug makalugar po ko guys, ako na pong punan ng pikas pod bahin. Ako na pong gaman og sira. Pwede man po ni guys, og rihasan na si mao ni si ibungbong. Parang wa nay hangin nga mogawas. Halugpitan pod. Pero kay atubang mas dagat guys, dili pwede og imo ni si pikuton. Kinahanglan jud nga makita jud nimo ang loud ni ini para makahanggab kag presko nga hangin. Ako rang usa ani guys. Dili pod lalim sa ako pong side kay bitay-bitay system, way mo assess, galisod jud ko ani. Mo na nga sige lang, mahuman lagi ta aning adlaw. Ora man siyang gibangan og nylon guys kay bulahan, lukoton ra ni sidya. Gilukot na nako guys. Dunay nagsingabot guys si Alex. Og ako pong gikuha ag video ag suba kay gikapoy ko guys, nagasuroy-suroy ko, gapahangin ko aring ubos-ubos nga bahin sa baybay. Nanubid ni sila guys. Nakabuhat galing ko ingon adto guys kay wa diha si Mister. Ako ra po tong usa. Nanubid sila si Alex ani guys. Unang pag-uli si Alex. Paubanon ra ba ko ni Mister ani pagpanobe pero wa jud ko mukuyog kay laing jud akong tuyo. Nangandam na sila si Alvin og si Mister og pagpalawod guys. Manukos ni sila una ni sila mangmamsa. Dunggo na si Alex guys. Makasuwa na kuno mi og panihapon ani. Dama silang buting-buting gadagtaga. Nakakuha po sila og sibad-sibad ani. Nakasuwa po mi anig panihapon guys. Kining akong iro guys ug asa mi kay tuwa lagi pod Tiger. Tiger. Nabuling na ko Tiger. Nabuling na jud ko. Kining iro guys ug imong tawgon jud mo hangot jud nimo guys, mo gakos. Mao na nga maglikay-likay lagi ko ani kay mabuling ko kay ang yang tiil daghag lapok.
Akong gisubay guys, ang suba kung doon na ba'y mga bata nga nang ngaligo. Ang gulili guys. Awa man hinuon po di ay. Kay madlok kog katong mga bata mamalik tog mga ligo guys. Lawom ra ba kaadyo ning dapita. Kaloy sa Ginoo wa day mo balik ag mga bata nga mga way buot. Di awa po ani guys, lawom pa kaayo ning dapita. Di ni matugkad guys.